Maigsoon mayong gabi sa tanan. Niyata sa atong tulumanon ng atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, nag-ingon, non potest inem servatum. Ato ni invitation. Ningon ang Diyos, walay pangatarungan nga mulungtad, gawas kon kini sa kamaturan, gipadayag. Walay pangatarungan nga mulungtad, kunwa kini sa kamaturan, ipadayag. Maigsoon, ato ni ngablihan sa pagampo. Sa ngan sa Bahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos, lang itong amahan, pinagisangan sa imong anak nga si Jesus among gipangayo ang imong lamdag sa Espiritu Santo. Nga samtang magtuon mi sa imong mga pong amo ning mapuy-an sa among kinabuhi. Among ipambit suban nga nakinahanglan o amo usab kini nga ipadayon sa pagtuon, pagpalawom sa imong kabuhaton kanamo. Amo sang gipangayong kalinaw sa kalibutan. Nagka mga nilbo na nga gubat, hinaut nga kini maugdaw, pinagi sa gugma sa Diyos ug sa kalinaw. Amo sang gipangayo ang pag-ampo ni Santa Maria Birhen nga itong inahan. Kaya ngayang pag-ampo, pangayoon siyang anak, dili man balibaran. O kining tanan, among gipangayo sa ngalan ni Jesus, ginuog manunubos. Amen. Sa ngalan Samahan, sa Anak, o sa Espiritu Santo. Amen. Atong gipipaw, nga atong tulumanon karon gisibya sa New Creation Servant Community. Usa sa labing mapadayonon o taas naglantong sa ilang pagpangalagad sa Catholic Charismatic Communities. O mao kini ang New Creation Servant Community nga gigamo gisugdan ni iyang Excelensya katong kanhi Kardinal si Cardinal Julio Rosales. Hangtod karon 2024 sugod niya itong 1982 kapinas sa katluan, kapinas 30 katuig nga pagpadayon, mapailubon, mampuon nga pagpaambit sa pulong sa Diyos. Maigsoon ang New Creation Servant Community, doon ay mga servant leaders. Nga morning musunod, Presiding Head Servant, Sister Brilia Albao. Formation Head Servant, Sister Jenilyn Labrado. Minister Head Servant, Sister Maricor Maligon. Prophetic Servants, Brad Romeo Llines, Odong Rumi, parehan ko sa pag-ampo alang kanimo. Huwag siyang kapikas, Sister Jezebel Leones. Ako ning pagumangkon. Kingly Servant, ang nagduma mo si Brad Bri Albao. Igsuon ni Sister Brilia Albao. Ito, the spouse of Sister Brilia Albao. Ang Priestly and Liturgy Servant, Sister Susan Albor, Community Secretary, Sister Hasmin Arcelis. Sa Admin and Custodian Servanthood, Sister Susan Albor, iyang kabulig, Sister Gina Bilicario. Ang Worship Ministry, dumala ni Sister Chasel Ludonia. Music Ministry, Servant, Sister Christy Agas, na ikakulian waron kanhi ni Sister Christy Agas atong prayer usab sa iyang mga intentions. Yung Healing and Counseling Servants, Brad Espirition Iting, Sister Ida Iting. Prayer Intercessory Servants, Sister Christy Agas, iyang assistant si Sister Josephine Lee. O niya sa Teaching Ministry, Brad LB Senita, o Sister Chris Senita. Sa Bible and Catechesis, nagdoong na diri, very faithful,
nga upaambit yun siya mga natunan sa Bible and Catechism, si Brad Alex Basig. Brad Alex, niya temporalities, team servants. Sister Josephine Basig, Sister Cypress Velasco, Sister Josephine Lee. Yan sa Ways and Means Ministry, Brad Mario. Uy, Brad Mario, kumusta ka man dong? Kanya sa Transform Ministry, Sister Nida Uy. Technical Ministry, Sister Jacel Lodunia o si Brad Joseph Bargayo. Food Ministry, Sister Golda Cabalda. I-appeal na ito paghandom si Nida. O si sa Food Ministry, Sister Golda Cabalda. Sa Couple Cluster Servants, Couple Cluster Servants. Sila si Brad Mariuy, yang kapikas Nida Uy. Single Adult Women Cluster, Sister Josephine Lee. Single Adult Men Cluster, Brad Rodel Intrampas. Youth Cluster Servant, Sister Bia Suasilio. Youth Adult Women, Sister Almera Bilicario. O sa Youth Adult Men, Brad Reinhardt Lasaraga. Muna nga ito mga talaan sa mga servants nga nagalagad sa New Creation Servant Community nga way puas sa pagpaambit, mga pagampo, healing ministry, o doon na gani umabot sa nga Catholic Charismatic Seminar. Matod paspasyon na, do you know your purpose in life? We are inviting you to Catholic Charismatic Life in the Spirit Seminar. Moni Uluhan, Life and the Spirit Seminar. Experience the life-giving and transforming power of the Holy Spirit. Sinatia ang gahom o gugma Espiritu Santo alang sa pagbag-o sa itong gahom. Ika sa gahom sa Holy Spirit, the power of love. Yan, sa man eh. Butang sa inyong kalendaryo, ha? Isuwat sa inyong notebook. Ano saan niya ang Life in the Spirit Seminar? Agosto 17, 2024. Sabado. Balik ko na to, Agosto 17, karong bulana. O niya, Saturday, Sabado yun, 1:00 sa hapon. Ngadto sa 5:00 sa hapon. Ya, sa Agosto 18, mga yapon tuiga, Domingo na ni, 8:00 ngadto sa 12:00 sa Udto. Asa man ni? Santo Rosario Paris Basement. Repeat, Santo Rosario Paris Basement. Sa Pini Rosario Street, Cebu City. O ay bayad. Why tuition fee? Bitaw, admission is free. Ya, usa sa gipangayo gyud og buhatag og matulunanon kayong pagpaambit sa pung sa Dios mo si Brad Dodong Villarta. Brad Dodong dahil na kayo nga dot bukog kalag sa paghigugma sa Dios ug pagpalambo sa Movement of the Holy Spirit Life in a Spirit Seminar. Siya kalimot, Agosto 17, Sabado, alauna nga to sa 5:00, ya Agosto 18, Domingo, 8:00 sa buntag, nga to sa 12:00, at to sa Santo Rosario Paris Basement, Piri Rosario Street, Cebu City. Dugang nga mga pakisose, niya may number din nga to sang matagad o doon ay nagpaminaw nga gustong apil ini ay itali ni si mong notebook dong day 09459640 way makalista na kusog na kayo inayon na to 09459640
271. Again, 094596400271. Pero sa landline, amo po na kayo. Pila ra kalugas na yung mga numero. Landline, 348-091. Again, 048. Simula ito ha? 348-0916. Landline na. O, Bradodong, Milyarta, speaker. O guban pa nga, mupambit ka na to sa tagsaong Encuentro, just like impossible, and not attainable, syunang ka mo, sinati ka sa gahom sa Espiritu Santo, but the truth matters. An experience done. Nagkanang kasinatian nga gihimo nini, og makakita kita, mabati na to, adili na to na makita ang Holy Spirit, pero mabati niyang matagusan na to, ang gahom sa Holy Espiritu Santo, Santo sa Espiritu, nga muusab sa atong kinabuhi, kanatong kagahi sa atong pagtuog doon na ba'y Diyos, muabot yun ang dakong pagtuog. Kanatong kagahi sa pag-alagad sa Diyos, pagtuman sa sugo, mabot panahon, nga ganahan tamutumas sa sugo, ikalipay na to labaw sa tanan. Labi na sa pagkaibaw na to, death is coming on us soon. Sabi din siya, Anana, kalit mabot ka na to ang kamatayon. We shall prepare. Maigsoon mo ito ang atong mga pahibaw. Yung sa kabutang atong masayra o ambitan karon sa Radlawa. Karon, Miyerkules, Agosto 14, 2024. Pangilin ng mga simanaha sa kada kong santos. Daganteng nakaila ini, pero kung nagbasa ko siyang bida, life and sacrifice, ni San Maximiliano Maria Colbe. Sa Mubo, Padre Colbe, na Santos kay nakamisyon siya sa Japan many years. Yada ka sa nakabig, nakatukod siya monastery sa Japan. Pero pagbalik na niya siyang naandan nga mga pagpambit siyang yutang natawan, Europe, gidakop siya, gipriso, o gituan ngo sa ka-espiya sa kaaway. Nagpapriso siya sa way pagmuo. O dito sa prisuhan, ngit-ngit ra ba, way kayag, na nagbako. Grabe yung pagbako sa tao. Kasi kasing yung kayo ang iyang ingno na to paghilak. Muna miduol si Padre Colbe ni Ondong sa may mong suliran. Nganong ingon yan ang paghilak? Siya, sir, wama siya kibawang pare ito, sir. I am so sad. I cannot see my wife. I cannot see my son or daughter that were delivered by her. Di na ko kakita sa kong asawa. Di na ko kakita sa akong anak, laki ba ni babae, ngay anak sa akong asawa. Di na ko kakita kanila. Are you afraid to die? No. But I am sad to die. Wa ko madlok sa kamatayon, sir, pero nag-uul ako sa kamatayon. I hate death. Nasilag ako sa kamatayan, pero nothing to be done. Tayo pa dong, schedule ka na? Yes. Karong kadlawan, sir, barilo na ko sa mga sundao sa kaaway. Muna nga, di na ko kakita sa kong mga minahal sa kinabuhi. Hilak na saan, bako. Di ka ko sa ni Padre Colbe. Do not be worried. Ayaw kumalaka. Ayaw kadlo. Kaya naman, sir,
Sa numero nimo karong kadlawon? Yaon ta ka hinumdum sa rilo, sa numero, yun talang 1414. Tawagon kayo ng 14, ayaw pagtindog please. Masuko ko kung mo tindog ka. Do not stand. Why? Do not ask me why. Who are you? You will know me later on. Kaya ba ka, kinsa ko, humaniana. So, sa kay abilidad ng tuwa na di mo ko patindukon nga, barilon magyok ko karong kadlaon, bako na sa siya, ayaw paghilak. Ayaw kadluki, o mo ni nga kung panultiyon ni mo, dili ang ay kadlukan ng kamatayon. Ayaw kahadlok sa magkapatay sa lawas, dili kapatay sa kalag. Kadlukan na to doon ka makalaglag sa tong kalag sa impyerno. Aray, I'm ready. What? Usay mong gisulti, sir? Andam ako. Busa mo, lihog lang ko ni mo, obey my request. Do not stand at dawn when your number will be called. Wala mo tingog batanon. Pagkakadlaon, 1-4. Tindog bitanon si Padre Colby. Sige nga to sa silong dito sa ground yun. Paka-paka. Bulintong si Padre Colby. Hilak ang maong batanon. Siya nga nung nipuli makanako, kinsa mo itong tawhana. Yang kauban niya mga preso ningon, dong wag kakailados Padre Colby ito, pare ito. Sige itong paambit na mo, pagkanindo itong mga pulong tawhana. Iyayag yung hipuyan. Kanunay niya ipahinumdum na ito. Di ta kabaliban. Di ta kabaliban. We cannot refuse death. For all you know, we will be happy when we die. Why? Why, Father? Kinapailan naman siya pare. Because if we are prepared, we will go to heaven. Heaven is our permanent home. Ang langit mo atong lintungan na igwalay katapusan ng puyanan. Amidi mo dong dugay na kay kung nag-andam. Kanagyo kong iandaman, mao paglikay sa sala. Dili pagpakasala. I pray moment and moments. Nag-ampo ko kanunay dong matagutlo. Munang doon ako ikaisog. Ganahan ko. Nagipriso nila. Huwag mo ilang hukom. Automad yun. Ano yung panultihon? Ayaw kadluking magapatay sa lawas, pero dili makapatay sa inyong kalag. Kadlukin siya nga makalaglag sa inyong kalag o lawas dito sa impyerno. Wala kadlukan na to. Manang batanon kay wama siya barila. Nakadawat siya note from the chief guard. Nung niya order for your release. What? Because you are a suspect only. Sa dawatan niya imong papel. Sir, may mo bang katong gibaril sa kadlawon akong pangayon niyang lawas? Yes. Naikarumata niya, ikarga na, gawas sa jail. Motob, dagandagan siya dito, iyang gial sa taon ang lawas ni Padre Colbin nga gilapsan sa kang ibala. Pibutan niya, pagkabalaag naong inintawa na, nagpahiyong pagyos kamatayon, iyan ang gialsa, ang pare nga napatay na, iyan gigakus. Kanibawan man siya pare, Father, pray for me. You are a saint. You are like Christ, died for us. You died for me, a single man. You died for me. Iyan kita. Managi ayaw niya paglubong o gibong pag-ayaw ang iyang asawa. Kaya niambot ang iyang banag kalit nga nagduog ang bata o ang inahan. Bagong natao doon ang atong anak. So kagos niya. Naghilak siya pag-ayaw naghilak. Nayon ang iyang asawa, ano naghilak maka? Libre ka naman. Masya, no. Ay kanat, di ko makasaysay. Kanunay tao, nagpakamatay ka na ako. Nga di, ugwa pa siya, di ko kakita ni mo, inday, kapikas na ako. Kung kakita sa bata, nga bagong na tao, atong anak. Mao nang kagi ni Padre Colby. Pila na kakatao nga,
pangutanon natog andam na bagmamatay, kato siya, I am ready to die. Because heaven is our permanent home. Our sojourn on earth is temporary. Kini atong pagpuyo sa kalibutan, mula bayra, pero ang langit is forever. Mara nga, pamalindong mo na ito karon lawa, pista karon, yuhay nining bas isimanaha, dito mo ko Santo Rosario, naman sa ilang screen, si Father Maximiliano Maria Colbe, pangilin niya. And that is the spirit of Catholic. Kung ikaw sa kakatoliko, kinahanglan muli ka, dili sumaabot, ituyok nimo ang imong pananaw sa nangagi. The church is not only missionary, but the church, the living Catholics, our mission is to be always prepared to die. Naibaw mo, ang labing makalilis nga patay, ug labing daghan nga patay na itabo sa sugilanon sa tinuan Catholic Church. Anyo 64-68, panahon ni Nero. Nakabantay si Nero nga nagtubo ang gidaghanon sa mga Kristiyanos. Pero dinagana, sa Roma na may tabo. Si Nero is King of Kings. Usam ng King of Kings. Emperador. Sa ilang panahon, ang emperador mo'y hari is mga hari. Tibo kalibutan na. King of Kings. King of all nations. King of all kingdoms. Si Nero. Di may mo. Ining matawahan na, daghan na kayo, alsahon ni nga akong turno. Ilugo ni, ilabay ko utos bintana. Okay na mo dong, ipapatay ta mo ugma. So, tanan nga mga sundao, gigabaid silang ilang mga espada, the gladiators. Kunya, naibawasad si Nero, nga nakapalit na siya giga sa Afrika ug pila ka gatos nga mga leon. Kay mga Afrikano may dakop og mga leon, ya ilang gikarga ni mga doon na mga halwa o gipalit ni Nero hundreds of lions. Iya tong ipapuasawa og ko kaon ang mga leon. So pag abot sa panahon ang tanan nga mga Kristiyanos nga gipangdakop gibuhian ang leon gikunis-kunis. Pero naibung sila nga, wa kayo nahadlok, wa kayo nasipog. Ang uban, giputlas liog, pinagay sa espada sa gladiators. Ang uban, giblansang og kuros, gihapuasan og mga mga kining asiti ba? Huwag ka ng mga, basta gisunog sila. Nagsigis lang kanta, samtang gisunog. Kaya di ay, bispira silang kamatayon, magpakita si Jesus. Malipayon, mahimayon, pero ting gapuha sa itong Ginoo, hayag kayo, naghapa ang mga Kristiyanos, ningon ng Ginoo, ayaw mo kadlok sa kamatayon. Your death is life. What? Ang inyong kamatayon mong kinabuhi. Kaya di ang patyon mo sa mga kaaway na to, gakson tamong tanan, dadon tamo sa akong gingharian. Do not be afraid. Kinahanglan way mo sibog. Kinahanglan way mo hilak. Kiniabot sa mga gladiators, dagan mo pa doong nila. Itaon yung liog. Kung leon, dagan mo pa dool sa leon. Andam pakunis-kunis yung labas. Do not be afraid. I will give you the strength. I will give you my promise. I will bring you all to my kingdom. Tiyo mo na? Ayaw mo kadlok sa kamatayon na ako. Ikamatay niyo na dadon tamong tanan sa akong giharian. Kalipay ng ulit katapusan. Busan ay buhong ang mga istorya niya to. Dili hundreds, thousands of Catholic Christians killed by Nero. This is the Catholic Church. Nga nga itong simbahan, dili lang ready ta nga magpakamatay sa panahon sa martyrdom, but in peace, in time of peace, panahon sa kalinaw, andamo na ito itong kugalingon. Kining panahon sa kalinaw, we are so free, and so many people committing mortal sins. Na mga mortal sins nga klaro kayo kanang diborsyo nga biyaan ng mga anak na maghilak nga walay amahan o ginahan mong pangga kanila. Nga mga lalaki, babae, mga way kasal, puyo-puyo, o doon mga kinasal magbuwag, mangitaglain.
Every time nga sila magdulanay sa iyang asawag ba na mortal sin ka na, immediately if he will die or she will die, she goes or he goes to hell. What is hell? That is kayo nga pisag piluon patanang kayo sa kalibutan, dili katandi sa kainit sa kayo sa impyerno. Ug labot pa, dili ta sitahan dito number of years. Oy, ikaw na impyerno mo ka, usara ka gatos tuig, buwa na ka. No, that is forever. Mahuman po ni mong ihapang tanang pa sa kalibutan. Nungka nga mahuman ang pag-antos dito kayo sa purgatorio. Elan na purgatorio kay purgahan na. Sa impyerno yun, wala katapusan. Sa purgatorio, purgahon lang. Muna nga temporal punishment to cleanse our venial sins. Mga gagmay natong sa sa Episo 6:30, gagmay rin sa yung Ginoo, mga batanon nga huwat ugpahan, ayaw nagdaw-daw gamay rin sa ayaw tamaya, gamay rin sa siluti lang, pero ayaw na siyang tamaya. So, nalikong na kong iksoon, muhunong o kuniha, nining puntuha, nga kinahanglan ta, mangindam kanunay. Do not laugh at me. Ako si Sok. Tulong na kay gayon, diyan ako singilits kamatayon. Tingali ang labing awahin ibaw mo. Mga last week of 2022. Giguroy ko samtang motor ko. Giguroy ko sa kadako kang sakyanan, kanang kargahanan sa tubig o sa gasolina pa. Yan nasangit mi sa signage dito sa skina sa San Isidro, SRP. Paghuman, gilabay ko. Dito na ko ilawom sa dako kang sakyanan. Unya, unsa ko nakita, ligid. Nakaingon ko, Lord, is it now? Karone? So, mura kong huna-huna. Kalit lang kong gibunlot dito na ko sa gawas. Kalit sa kong luhod. Outright immediately. Imagine dito na ko sa gawas. Nakita na kong ligid. So, pasalamat di kasing-kasing. Lord, nakaingon ko imo kong luwas sa kamatayon kay daghan pugbayran ako mga sa tiyali mo yung Ginoo. No, because you repented your sins. Your sins are already dissolved from my blood, so you are ready to die, but it is not your time. You have the mission. Muna mo irigugma kong ngaysoon, ako lang ipambit ninyo. Tulong na kahiyugto sa kong kinabuhi, diyan ako ngilits kamatayon. And I know anytime, lain ngilits kinabuhi, nga mahog na ko, nga dos kay ladman, o ako nagalaom sa dakong gugma sa Ginoo, sawon ko niya. So, mga hinigugma ko ngaysoon, ato ning pamalandungon kanunay, kada adlaw. Muna gisulti sa libro ni Sirach, City 36, Memorare nobissima, it in eternum non picabis. Una-una kanunay tao, ang imong katapusan, ang imong kamatayon. O dili ka magpatuyang sa sala. Hinumdumi tao, ang imong katapusan. Aron ikaw, dili magpakasala hangtod sa katunayan. Kunong tariha, salamatan ninyong naminaw sa DYRF Radio Pursa. Niya, kining ato sa nigsundan o mga igsuon ato nga may pangutana, niya si Ricardo Rizani ato sa puminaw. Halag dili-dili ay mong pangutana ko. Salamat, Brad Sok. May gabi, Brad Sok. Diri sa New Creation Servant Community o sa tanang naminaw sa tong katinawan sa pagtuong Katoliko. Dari ko sa Biblia, Brad, sa Lucas 13:24. Paningkamot ka mo sa pagsulod sa sigpit nga pultahan, kay daghan ang sulay apan dili makasulod. Ang akong pangutana, Brad, ba, unsa man ning pultahan na sigpit man kaayo, Brad, na gamay ako nin makasulod, Brad. Kanang, di ba ni pareha sa mga ubang pultahan na dagko kayo niya? Kung literal ba ning pultahan na, Brad Sok, o unsa man ning pultahan na? Okay, ang atong tubag na nag-una ang mga pung Ginoo
atong minumduman. Nga ang nangutan na kaniya, daghan bang malangit Ginoo? Daghan ba ang malangit Ginoo? Wala to baga Ginoo. Husto ang itubag Ginoo, wala to baga. Ngayon Ginoo, himuan ninyo ang pag-agi sa sigpit nga daan, hiktin nga pultahan. Kaya katapusan niya na mong himaya. Mong kalipay ng way katapusan. Kadtong lapad nga daan, how ang pultahan, muhatod ka ninyo sa kasakit ng ulay katapusan. Kadtong isultis ginawa siya mo ang sirog, daghan bang malangit. Ang gusto niya, I have to help you to reach heaven. How? Mo na yung isulti. Ayaw pag-agigdan nga lapad. Kung saan ng lapad? Kana bang without self-control? Kinapuhi bang what ay self-control ba? Wa may Ginoo. Anong self-control mo ko? Wa may impirno. Anong self-control ko? Unsay gusto ng dimdimon nga alak sa kalipay nga lawasan. Buhaton ko na hangtod sangtod. No, sir, you are wrong. Wala ka hibaw sa imong pagsulti pagkagabi natug ka pag mata ni mo impirno na. Do not do it. Do not challenge God. Dili ayaw hagitan Ginoo. Wala nga ang bot sa bota ng sigpit nga gianan, hiktin nga pultahan. Mo nang kinabuhi nga magampo ta kanunay, maglikay ta sa sala. Kay mingon di matakalikay sa sala sok naman na sa unuhuan 1:18, ang tao tanan makasasala, gawa sila ni Maria, mahal nga Birhen. Tao makasala. Ang mingon mo isa, baka ko ng tawana. Ang kamaturan wala diya kaniya. Tinuod bina, nga kitang tanan, gipanganak niya danog ni iba, natuhig mandasalang panulundon. Ya, sa atong pagkadako na, gipaybawang mantas Ginoo, my son, my daughter, you are called by me. I call you son, I call you daughter, because I know who are you who am somewhat telling this. Nga, ang kinabuhi nimo, pagpuyo nimo sa kalibutan, that is not my aim. Dili na mo kong tuyo. Wala na sa Isaiah 43:7, wa na ko ang buhatang tao alang sa kalibutan. Gihimo ko ang tao alang sa himaya na ko. Masa nang himaya? Hirin. Gihimo ko ang tao alang sa lutunsay. Wala na katapusan ng kalipay. Di na matiguang, di na masakit. Magpuyo tahangtod sa kangturan. That is my purpose, son. Daughter, muna kong tuyo anak. Gitawag ta kag anak, kay gipanganak ka sa bagong pagkatao diha sa imong pagbunyag. Yan na, mabasa man na, 1 Juan 1:9. Ningon man nga, kay pagkatao nakakausap, naghinulsol ka sa imong sala, ang akong grasya ihatag kanimo, ang binhi na ni binhi gyud Jesus. Unsa man ang binhi pasabot? The sanctifying grace. Yung Ginoo. Kung magsugod na kayo tagbag-gustong kinabuhi, lisod kayo. Mabasa na sa Sirak 2:1. Nga kung masugod kayo kapag bag-os, bagong kinabuhi, ini mo matarong, pero tindaghan ang tentasyon, mulibot o muhamag ni mo, di kay kandam, yatak-yatak at paligsan kayo sa tentasyon. Do not be afraid. Call upon my name, Jesus said. Nasa 1 Corinto 13:14. Tawag ako. Kaya ko'y muaway sa imong kontrang yawa. Ako'y mo daog sa mga tentasyon. Diya kanimo. Mauni ang binhi, the grace, grasyang makasantos. Sa Tito 2:12, unsa may kahulugan sa grasyang makasantos? Ganahan ta. Mutuman sa sugo. Nindot og lami kayo kayong pagtuman sa sugo. Isa pa, may kaligon ta pagsukol sa tanas. May kaligon ta sa pagdaog sa mga tintal o mga haylo ni Satanas. Double effect. Double power. Nga kung makadawata santos nga grasya, nindutan ta, mo daig sa Ginoo, nindutan ta magtuman sa sugo. Nga,
doon na tayo kalampang nagusog. Doon ay ko'y amigo nga wala magsutana pag agi niya sa kangit-ngit-ngit sa syudad. Dili kumingon sa syudara. Sir. Hey, listen please. Hunong sa, unsa man day, unsa may tuyo, I will give you the best pleasure of life. Ihatag na yung nako nimo ang labing nindot at labing lami nga kalipay. I know that. Ningon dumutaw. You know day, pare, doon ay discount. Di katawa ang pare. Nilakaw dali, huwag niyapit sa simbahan ni Lord siya. Lord God, please forgive that woman. He does not know. She does not know what hell is. Iyan po ko to. Sa marigog makumngayigsoon, diyo tera-tele yung tao nga pareha, nakabalibad na yun. Ngayon, sige lang, bari ka, kaya doon ay deduction. No. I want to go to heaven. So, nauna aspare. O yan naman si Alex Basig, nga itong pinangga kay amigo, pero kandam diyan ato sa nibasahon ng mga pahinumdum na to, nga ang social concern, ang Talisay City, dumaa sa kabatan-on Mayor Samsam Golias. Yagi parisan sa ni Honorable Ria Golias, Congresswoman sa 1st District. O malig-on kayo. Mapadayonon kayong panghinahuna ni Samsam Golias, the Mayor, siya nga, manigo ako. Kay this office is not permanent. Pero gusto ko nga katapusang yugto sa oras nga ako ikalagad, abton gyud ako unsay pagkinahanglan. So kada semana, kada Huwebes, iyan ang tuyok kausa sa kasemana, manos-manos ka ng 22 ka barangay. 14 ni payas mga tao kaya na hibauan nga doon ay kadaghang masikiton, way tambal, nahibauan doon ay daghang mga bata na mag-eskwela, nangundang na kay way kagastos sa sinina, way ka pakaon mabundag, malibaw tambulhibos mayon. These are the problems. O kinahanglan nga ako ning tubagon, pinag-istabang sa Diyos, ug tabang sa akong makauban. Iyang kauban gisgutan mao si Ria Golias, Congresswoman, nga daghang kay gitabangan sa Talisay, Minglan Lilia, San Fernando, Naga, Karkar ug Sibunga. 7 LGUs tabangan sa ni Congresswoman Ria Golias. O diyan, itabang sa niya ang Vice Mayor. Si Vice Mayor Choy Fernandez Asnar nga gisuportahan niya ang mga proyekto sa mayor. Yan ang hatod sa siya mga tulda para sa init, mga conferences nila. Motor nga doon ay sidecar, doon na sa ipadaan niya nga kining fire extinguishers, nga kung doon ay sugod nga sunog, matapang na yun. Ugban pa. Choy, Vice Mayor Asnar. Ang hugpong sa mga konsehal nga way hunong sa pagtabang pagpaluyo sa mayor, muning mga musunod. Councilors, honorable councilors, Digol Golias, Maning Cabriana, Rudy Cabigas, akong pagumangkon, Danilo Caballero, Ferdi Rabaya, Gail Restauro, unya si Atty. Rocky Bas, Bugado, Buutan, Ligdong sad, anak Niktu Bacalso, Fee Ilanan, niya ABC President, automatically member of the council sa Barangay Association, mo si Josefina Consial o si John Restauro Iske. Mo nagtaghan ang mga proyekto tungod kay lagi magtinabangay man, labi na ng aksyon agad. Kaya daghan kay mga kapos mo adtog hospital, mo adtog clinic, dahil ilang pasyente nagdaag papel. Mayroon sa mga papel na
resita man ni Mayo, pero itaw ko'y kapalit ini, puli na lang ko. No, ayaw paglakaw. Na ako'y opisina, action agad, atuwa lang. Ihatag imong resita. Palito na. Ya, kanang imong papel, tipi, iuli lang na. Pero, kanang mga tambal mo, idadoni mo. Dapat si mong bata. How wonderful, how great the happiness is. Maigsoon, sunod, atong paminahon si Brad Alex Basik. Oh, kumano na siya dong? Oh. Oh, Brad, niya po si Joseph Bragayo sa Batanon natong membro sa Catholic Charismatic. Very humble but very dedicated to serve the people of God. Brad Alex Basik. May gabi, Brad Sok. May gabi mga igsoon sa New Creation Servant Community o ang nagsunod sa tong tulumanon sa Katinawan. Akong pangutana, Brad Sok, ba kay kita sa atong mga tradisyon na nang kuan kanang nay mamatay, nay magampo, magnubina, mga niya. Manay saway sa laing reliyon o ba na itong mga igsoon nga ganong ampuan pa manan yung namatay nga wan may kapuslanan labi na itong namatay palahubog das bisyo ba unsa may kasiguruan ni Bredsok nga maluwas pa siya kung pananglit namatay siya di agyud sa estado sa sala ba nya kanisang nay namatay Bredsok nga kuan kanang disgrasya kalit kay ba nga wa kapangandam ba posible bang malangit na sila Bradzok o maimpirno nga wa sila kapangandam, wa sila kaampo, wa sila kuan ba kanang sayang gyud magbiyahe ning uban natong maigsoon di kay manguros kay murag mauwaw ba pero ug nahibaw pa lang sila ang gahom sa krus sa 1 Corinto 1:18 di gyud sila mauwaw kay ako makitaan kitang Kristiyanos gyud nigadto nag mga restaurant, mga dagkong restaurant wala manguros magana-ana na malangay kanang di na iklaro ba nga wala kakahibaw nga ang sign of the cross manay kadaugan day ni Kristo nga pagpanluwas na to pero palihog ato nga akong mga pangutana Brad, daghang salamat. Salamat kay Brad Alex Basik atong chairman atong head of the apostolate sa Catholic Charismatic New Creation Servant Community sa Bible and Catechesis Brad Alex Basik. Ang atong tubag dili tubag sa tao, kay kitagon tao mas sinalay po na nasa Malaga Sulatan Roma 3:2-4 kag tanan tao mas sinalay po bakakon. Pero ang Diyos maminatudon, ang Diyos tinuod gyud ang isulti. Wala nga ang akong pasahon Brad kanang gikan gyud sa Biblia. Kay naaman sa Isaias Kapitulo 14, versikulo 24. Isaias Kapitulo 14, versikulo 24. Ang Diyos mingon, ako Diyos, ang akong gisulti ninyo tinuod, wa kayo bakak. Ayaw pag-question nga ako, nagbakak ka ninyo. Di ko magbakak kay akong kamaturan. Ang akong gisulti tinuod. So, dawaton ta na. Ginuo na guna isulti. Ang akong gisulti tinuod, dili bakak kay akong kamaturan. Ang akong gipangandoy matuman. Asang babasa? Isaias 14:24. Balik ko na to, ang Diyos dili magbakak. Unsay pong si Ginoo? Lamdag si Ginoo. Nga doon ay usa ka general nga nakadaog pero daghan siyang mga kaswaltisan. Iyang nalantaw nga doon ay mga kauban iyang nangamatay. Nga uban wa kay kapangandam. Muna, lamdag sa kahayag sa langit, iyang gihipo sa mga amot, ug niabot og mga 50,000 ka drakma, gamay ra tayo ng kantidad, ug gidan niya sa templo sa Jerusalem. Gihatag niya sa mga saserdute. Kanang saserdute, kinatsila na sa mga pari, ug ningon siya, iyan po ang mga masikiton. Unia ako'y halad para sa mga, kay sila gunyado basta maghalad, buhi yung mananap, baka, karnero, ihawon niya, sunugon, ang aso, yalad nga to Ginoo. So nihatag niya, gidawat sa pare. Ningon ba na ng kasulatan, gikan nas Ginoo, kamong mga nag-ampo para sa nangamatay, maayo ng inyong gihimo. Balaan ng inyong gihimo pag-ampo sa nangamatay, aron ang nangamatay
mabadbaran sa ilang mga sala. Dili ako nagsultihan ha? Ang iyan na ng pahibawas Ginoo. Maayo balaan yung gibuhat ang pag-ampo para sa nangamatay. Aron nangamatay, mabadbaran silang sala. What does it mean? Unsa may pasabot sa Ginoo? Pasabot sa Ginoo na sa 1 Juan 5:16. Yung Ginoo makasa gani ang imong igsuon sa sala nga dili ngadto sa kamatayon. Gamay-gamay ra nga sa iyampo na. Iyampo na. Kay pabangunon ko ang tao nga imong iampo tungod kay nakasala nga dili ngadto sa kamatayon. Pero na may gisumpay sa Ginoo. Sipong Ginoo, pero kadtong gahe kay kalag nga dili gad makinulsol sa mga sala, nagpadayon pagpakasala, ayaw nagiampo. Kay dili ko na paminahon. Kuyawan sa taana. Mo na nga dili kita magdiki-diki basta wag sa Ginoo kay dili ba kita taghihas ka lagi gipahuwam lang ta. Pero man ta, Brad Sulingan, pa wamar ko kadiyot sa imong radyo kay muminaw ko. O sige, dada. Pero naman ibalik. Maring ako, maring radyo nga nung di man ibalik. Kuhaon ko ni nga di kakaandam. Nabay baterya uwa. Kaya kuwi tag-iyan ini. Mao sa nang kalag nato, gipuhuman sa Ginoo sa nato, iguha sa Ginoo niya na, dili ta pahibaon. Naglakaw ba ta sa daan? Ako doon ako'y amigo, nga diya sa sakop sa laing grupo, nga magdag-armas. Yan na-converted siya, patrabaho na to. Yan itong panahon diya pa sa kahugpungan sa gobyerno. Naglakaw, nagdain to, kanang buyot, sisud sa buyot, bugas, isda, karne jutay, prutas. Puli, lipay kayo. Pag sailog yun sa Mananga Bridge, napahumod siya. Apig sa mga tao, kuwan na to yanol ng umod, niyayang man, nagbuwa ba. Di na ganay mga tao, gida sa ospital. Mayo kayong mga tao. Pagkabot sa ospital, ingon ng doktor, DOA, dead on arrival. Patay na ni, inyong gida diri. Tanawa, naglakaw. Nako'y amigo mag-uuma, amigo kay ito na ako. Ya, kay matalgi siya kadlawon kay magdaro, gilainan siya payag. Ya, pakawon lang siya siya kasawa, abot na human magdaro, kay mamahaw. Pag abligod sa asawa sa payag nga gipuy-an siyang bana, sigay ang mata. Kaya naglingkod may bana, siga kay mata. Ang kumo gibitad ba? Sus maresipon sa ni. Musumpag nila ko akong bana. Di ni tinuod. Paghika pa niya, gahe kay ang bana, patay. Namatay rin ang naglingkod. Hilak siya. Muna pagkakalit yun sa kamatayon. Yung pagkakumpensa ginato. Matanoon pagkay ko ba'y? Padayon na mo na yung tiniguang ninyong kinabuhi? No, tiguang o batanoon ko sa Ginoo. So, ang atong tubakan na pagutana nga nasuwat Biblia. Maayog balaan yung gihimo pag-ampos na ngamatay aron sila mabadbaran sila mga sala. Kung sa may bot sa muna, pasabuta, katubang doon ay mga salanggang may venial sins. Aron himuan ninyo ang inyong himong pag-ampo para sa nangamatay sa makalag na ipasabot. Aron matanggal, makuha ang mga sala nila. So, pulong na sa Diyos. Katong gamay na itong sala, na itong minulsuli, kuhaon niya po na sa Ginoo, limpiyuhan niya po na para makatuta sa langit. Kaya mo man ay purgatorio, maoras sa ng mga dapita o kahimtang sa mga tao ng katabangan. Pero kadung to sa langit, hindi mo katabangan. Nga naman, luwas na sila forever, already somewhat in the divine hug. Ang langit tong kakos sa Ginoo, dila to sa langit. Di na tamampo, para na. Sa impirno, dili kaya po takampo. Kaya ilang sentensya, forever, everlasting. Without end. Without end, forever, everlasting pag yun. Tugi na, kaulugan na, hangtod sa hangtod kahangturan. My God! Kung maminaw taron nga doon natin isang mortal, meditate that. You do not know nga, during the close eyes of your sleep,
igbuka nimo hayag na makainum sa maning hayaga kayo na di ay natis hell. Anya ang sunod na tong pangutana nga katubang mga nadisgrasya ba? Posible nga maluwas to. Ang kalit kayong kamatayon, ang sukdon si Ginoo to, Brad Alex, unsay kahimtang siyang kalag sa wapa siya madisgrasya. Kung siya buutan, ginusol, malangit ka siya. Pero pagka kalit nga kamatayon, pero sa kong amigo nga, Brad Sok, patay naman ako kay binuo ang magos kong kinabuhi, manako isawa, akong abusahan, to ako sa makahilayan, laylayan nga babae, sa kagabiin, naogo, gikas kahilayan, niya diya may baili, gagabyon-kabyon ko sa kural nga kawayan, diya may kidlat, buto, akum din na igosok. Ningon ko ng doktor, ang bala ni agi si mong swerte ka, wa mapit sa utok. Do you know, dong, 4 straight hours we operated on you. Upat yun ka oras na kupira minimo. Salbar ka. Kaya wa may imong utok. Yung sok, patay naman tako. Yadikan pag yung kus kahilayan. Impirno yung ko kay, wano ko kay kalutan. Wa yung ko panguros. 4 hours. Blackout. Yung doktor, 4 hours. We operated on you with my companion doctors. Muna nga, may posibilidad kung malangito ko nakaandam daan sa mga pandisgrasya. So, muna ang aton tubag o kana ding naghikog. Apil mo na. Kanang naghikog, kasagaran karos naghikog. Kasagaran ha, doon na si uban nga exemption. Nga doon ay abnormality ang ilang utok. Pero itong babae taon nga buutan, gwapa niya, pwede niyang higugmaa siyang uyab. Nagminyo magkalit. Wala kayo sa kandam. Di na mo kaon, di na mo inom. Nalasod sa kwarto. Guba na las ginikanan ng kwarto. Perting dauta. Kanong na anak naman ka nga, abnormal na maghinimong kinabuhi. Nigad mo tingog. Yan isaka sa 12-story, silingan nilang building, yambak, patay. So the question, maadto kita sa impero ng bayhana kay naghikog. Ningon ng siba, no. Kay that was already deranged and abnormal mind when she committed suicide. Ang sukdon sa Ginoo, ang iyang kahimtang siya pa siya maghikog. Dili ka itong naghikog na. Oh, muna yung kasagaran. Sa naghikog karon kanang abnormal na bang panumanuman. Pero normal kayo, ang utok normal kayo napildi, naprinda pa yung yuta, o diet pa maprinda yung asawa, normal kayo ba? Yan naghikog, mortal sin na. Very normal ang utok. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad Alex Basing. Niya si Ken. Ryan, dong Ryan. May gabi, Pasok. May gabi sa mga naminaw karon. Akong pangutan na ba about sa mga anghel, Brad, kay katong naminaw ko ni Brad nga nadisgrasya ka sa motor, Brad, ba niya. Ningon ka nga na inibitad ni mo nga murag anghel. Nga, tinod ba na, Brad, nga natay ka ng ato ang kaugalingong anghel niya. Akong ikatong pangutan na, Brad, is katong during sa gilansang si Jesus ba niya. Kuan, ako rin ninatanaw sa TV niya. Yan naman si Jesus niya nga sa langit nga. Kuan, yan ang pasayloa ang mga tao kay wa sila kay bawa silang ibuhat. Na pasaylo pa to sa amahan, Brad. Ang mga tao nga kuan during sa paglansang ni Jesus. Mara, Brad. Ang primero may tungkol sa anghel. Nasuot na dong, Ryan, sa Exodus 22. 21 hanggang 23. Excuse me, kadit kayo. Exodus 21, versikulo 21 hanggang 23. Ang Diyos na gahingyog anghel nga magbantay kanimo. Tagsa-tagsa katao nga nabunyaga na. Nagi anghel magbantay kanimo. Og timaning ang anghel gisugo na sa Ginoo nga muagak na nimo.
musalipod o manalipod na nimo sa mga disgrasya. Kanya, ano mayabot yung kasi mong antuan? Mukuyog sila nimo. Paminaw lang. Ha? Kung maghimo kay kag salabiyaan kasi mong anghel, di na mo bantay nimo. Ang muguyod nimo, ang mukuyog nimo, panuway ang yawa. Muna nga ayaw yung pasuka ang mga anghel. Pinagi sa imong pagsukol sa pagpagasa kay dili gina sila makapasaylo. Dili sila kapasaylo. Ang pari raw ang ang Diyos yun. Pinagi sa pari makapasaylo sa kalibutan. So mo na itong tubag sa primero ni mong pagkutana. Kanya kining kadtong ay sa akong hitabo na ko dong tuog yun ko nga anghel gito kay pagdakdak na ko mura mo ko nawadag mayang panimuot. Nag-una man niya akong bukto nagbaga. So, I have no capability to go out. Basta dihay nagbunlot ako. Di na kumingon ako to. Lain na to. Ako nagtuong anghel, nagluwas pa ka na ako. Unya, katong pangingon ni Kristo sa krus, amahan ko, pasaylua sila. Kaya wa sila masayod silang gibuhat. Kay ignorante mo itong mga tao, nagbahin mo ang mga tao, katong mga tao humo kay patuhuon sa mga panlimbong siyawa, muna'y kuyaw. Kato sila, nituog yun, dili ingon nga panglimbong ni Kristo. Kaya niyo mo sa Kristo, ayaw mo pagtuog ka na ako. Apan tuhuin ninyo akong buhat. Kaya nga ang kong buhat, magapahayag, mag-aaga ka ninyo, unsa ko, kinsa ko. I am the son of my Father. I am the son of God. How would you measure that I am son of God? The miracles. Ang patay iyang gibanhaw. Ang sanlahon iyang gigakos na hinlo. Ang butang sa kabatanon nga gikas sa pagkabata, 35 katuig nagkamang. Sabi akong buhaton para ni mo dong, ingon tong batanon, nga makalakaw ko magtutudlo. Sige. Tindog og lakaw. Tindog lakaw dayon. Ana sa San Juan 5, versikulo 17. So, ang mga bakol nakalakaw, mga buta nakakita, ang mga patay, gibanhaw. Si Lazaro, upat na kaadlaw na namatay. Gibanhaw ni Jesus. Muna nga, action follows nature. Pilita mingo ko, nilupad mo ito, kapakapaman. Hibaw na kaunsiya ng kinaiyas makalupad. Langgam to. Oh, ikisig-hisi man yan. Nilangoy nga to slam sa dagat. Oh, isda to. Kaya mong nahibawaan nga isda. Kaya nabuhi man lang sa dagat. Muna nga, ang atong buhat magsunod sa nawahi. Unsa man nawahi ang atong kinaiya. O ang manang action follows nature. Ang buhat ni Kristo nagtugan nga ngiyang nature dili tao lang, Diyos. Kung tao nga matuod. Mo na nga pag yun ni Jesus nga pasiluwa sila kay wa masayod silang gibuhat, daghang wa masayod. Aban daghan sang naibaw. Mo sa kadtong inosinting wa kay bawo. Wa kay bawo kinsa siya. Ngayon na yung ginopasiluwa sila kay wa makaybaw. Pero daghan magyutong nakaibaw nga siya ang anak sa Diyos. Katong usa ka kapitan sundao nga pagkilat na niya nidagtom ng kalibutan, uyog ng pagbugto siya ginawa, nakasinggitong kapitan sa sundao. He is really the Son of God. Tinuod gayon nga siya anak sa Diyos. So mo na itong tubag niya, si Ken, ito sa paminahon. May gabi, Blodsok, ari ko sa gipadayag 3:5. Yan, nakita ko ang usa ka nating karnero nga nagtindog tiwala sa trono, nga gilibutan sa upat ka buhing binuhat o sa mga pangulong ang nating karnero daw miagig pagkamatay. May 7 kini kasungay og 7 ka mata o mao ang 7 ka espiritu sa Dios nga gipadala ngadto sa
ipadala nga to sa tibok kalibutan. Akong pangutana, Brad Sok, unsa man yung mga espiritu ha, Brad Sok, kaning naipito ka sunga o pito ka mata, magipadadali sa kalibutan sa Diyos. Mana, Brad Sok? Pero katong nating karnero nga gialirungan, nga naman siya Agnus Dei quitulit peccata mundi. Sa Latin pronunciation niya, Agnus. Pero basa na to sa itong binisiyang style, Agnus. Pero Agnus niya, Agnus Dei quitulit peccata mundi. Sa ito pag ang kordiro sa Diyos. Ang kordiro sa Diyos. Agnus Dei quitulit peccata mundi. Nga mikuha sa salas kalibutan. Si Jesus na. Unya katong pito ka mga espiritu, pito ka binuhat, mo na mga angels. Mga pinilan si Ginoo nga spirit. Nga lalain mga hiyas, lalain ang mga gahom, pero usara ang ilang pagkaanghel. O ato sang madumduman nga the seven gifts of the Holy Spirit. Ang pito kaga sa Espiritu Santo. Yan, napagani nine fruits of the Holy Spirit. Sa manang 9 fruits of the Holy Spirit, ang gugma, kalipay, pakigdait, yan pailob, ya ang kaayog, kinaiya, ya ang ika-pito, ang kamasinugtanon sa sugo sa Ginoo, o kamaluluyon, ang ika-8, ang meekness, ang kaaghop, niya ang ika-9, mao na ang self-discipline. Kanang pagkontrol na to sa itong kugalingon. Pagbugong na to. Sigtan na na gwapo. Kasi may mitabuan na. May ibog ka. Sige, ibog ka. Mugo ang imong ngalan o kaulag. Imo nung panayunan sa lang mortal na. Anabas Biblia na. Nasa Sirak 9:8. Ayaw pagtanaw, gwapa nga babae. Ilikay imong naong, ilikay imong mata. Kung maibugon ka, ilikay. Kay mo ibog ka, San Mateo 5:22-28, kung maibog ka inubanan o kaulag so sa kamatahong nga babae, bisagwa pa na mo buhata, kasa na ka. Kay isa laman ang kaibog, ubanan ang atong consent in English pa, nga muyon ta ba, nga pagkapinan na nato sa itong lawas nung kaulag, bisagwa pa na magbuhat, kasa na tana. Okay, so, di pa si Ricardo Rizane. Akong katapusan pangutana, Brad ba, nabadyo ko na yung mabasa mag-grocery ta, Brad, kaya mga laing tinuan, moingon na, wadyo ko na mabasa na mag-grocery na pag-ampo ni Santa Maria, Brad, so paliho ko ng patinaw. Kanang rosaryo, referido na sa Maria, so sa katiksos Biblia, na sa Isaias 35:1, nga taliwala sa kamadan sa yuta, doon ay usa ka rusa, nga nakapahimuot kaniya. Masama ng rusa, nasa awit sa Solomon 2:1-2, ang rusa na kahulugan ng babae. So, ang kahulugan niya ng rusa, maong babaeng naimutan sa Ginoo. Kinsa man na, Mas Maria, nasa Lucas 1:8, nga ningon ng Diyos, manulunda, anghel, na ako isulti ka nimo, ha? Iya ka nang isulti na ko nimo, isulti na ni Maria. Munang anghel ni Duaw din Santa Maria, og nilitok ni ini, maghimaya ka Maria. Puno ka sa grasya. Ang Ginoo na ka nimo, og bulahan ka sa kababaynan nga tanan. Tubag siya ng mahal nga birin sa Lucas 1:48. Gikan karon tanang kaliwatan magtawag ka na kog bulahan. From now on, all generations shall call me blessed. O na nga, tungod siya ang maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. O na nga, ang sikrito na mao nga si Maria, tungod siyang pagpasakit o pag-antos, tungod siyang gugma siyang anak, pero labaw na nansad, nga siya sugo si Ginoo.
nga mao ang mahimong inahan ni Jesus. Ug naigugma sa Diyos katawhan. Kay ang katawhan nga matuluag dugo sa pagpanubos ni Kristo, maluwas. Iyang dugo na ni Maria, unod niya gikan ni Kristo. Muna siya pinangga og minahal ni Kristo. Bisag unsay buhaton, tingali lisod og dili ang ito bagon, pero iya na buhaton. Anak, wala sila ibino. Unsa may labot ni ini nato. Nga kita mga dinapit malang. Unya, gawas na o pamaupot akong panahon pag milagro. Yes, Maria, wagin mo usap ang naong. Ang mga tao ni pastilan, nabalibaran manginahan, ningon ni Santa Maria, dong, kamo bang nag-atiman diri? Sa gani isugo sa kong anak tumana, ha? Ningon mo din si Jesus, dong, kanangon nung katadyaw nga pasiyo, sudlig tubig, dadang rin ako. Gimo ni Jesus nga bino, wa pa moabot ang panahon pag milagro. Dili ni subay skultura. Kay unsay hinabo ning kasal, ang diskarte ni ang mga manubag ni ang tagtungod, dili kita kay dinapit malanta. Yet, you are my mother. I will not refuse you. Doon na kay lisod itong kinabuhi, labi nagmagaposta sa sangpit ni Maria. Di na siya balibaran. So, mauna nga itong pagpadayag, pagpaibaw niya, sa dili pa, doon na tayo mga panumdum, kay doon na mugoy, may tabo karong umabot nga Agosto 17, Sabado, alauna sapon nga to sa alas 5, Agosto 18, Domingo, alas 8, sa buntag nga to sa alas 12, live in the Spirit Seminar. Nagpaliyo, magpasugdan ini ang New Creation Servant Community. Asa? Santo Rosario Paris Basement. P. de Rosario Street. Santo Rosario Paris Basement. Luyo sa simbahan Santo Rosario na adya takunghawan. Unya ang usag ipaila nga speaker Bradodong Bilyartaw sa mga mayong upambit. Sa kalimot. Unya, sa di pa ko malimot sa datong paibawon nga danay nangutan na Bradsok. Nakinahanglan mi atong libro nga katinawan sa pagtuo kay daghang kay pagtulunan. Kaagi sa mga santos. Armadura Divina, argumento bibliko, hain naman na. O, naminaw kayo mo niya, ha? Igatubang gini mo sa katedral, itubang ni mo sa katedral, Cebu Katedral, ha? Dapits to, pero magatubang ka, dapits to, na day, ngayon lang Archdiocesan Book Center. Archdiocesan Book Center. Na day, i-display nga itong libro. Katinawas magtuo ang atong kaagis mga santos, argumento bibliko, armadura divina, nariya. Ningon mo itong nagpadaan ini nga, Bradsok, ipakapintaw na mungan. Kami may nag-atiman sa Archdiocesan Book Center. Mawaning musunod ato sa tagan o mga recognition. Si Sister Lorena Gabini, dili ni Madre. Niya si Annalyn Helbolingo. Niya ang lalaki lang nagmuyal alsa-alsa sa mga packages. Mao si Juanilio Bernaldo. Nels, ako na kang paibaw, ha? Lorena Gabini, Annalyn Helbolingo, o si Juanilio Bernaldo. So, ikalimot, nga ito mga basahon ng inyong gipangita, na tubangan lang ng Cebu Cathedral. Napits to ng Cebu Archdiocesan Book Center. Oh. No, yes, pero ang Cebu Archdiocesan Book Center na nasa Katugis. Ha? Lagi na ako gisulti. Kanang kilid sa katedral, building na sa museum. Pero one of the rooms there, dakong rooms, na display ang Cebu Archdiocesan Book Center.
Na di ang book ni Brad Sok Fernandez. Tuwa na. Gusto ka magita dito? Tuwa na, sad. Oh, katong Birnes diha na. Hangtod karon na pa. Yeah, Sister Brillia, doon na kayo pangutana, Sister? Yes. Yeah, si Brad Ray Albao. Yeah, tanan na ito mga kaubanan diri, pasalamat sa Diyos nga pasyonahan na to ang atong kining Sibya sa New Creation Servant Community about our faith, about our challenge to follow the footstep of Christ. Ipasyonahan og the Holy Rosary, mahal nga Berhen. Kaya gusto siya matod pa ni sa kadakong santos ningo siya, any preaching or teaching that I have done are helpless, not useful, but when it is preceded by rosary, so effective my preachings done. Si usa ka santos ningo siya, sa daghang mga wali pagtudlo nako, yawan ako magpaunig rosaryo, daghang kayong kapakyasan. Pero diya magrosaryo ko sa dili pa ko magwali, di pa ko matudlo, daghang kayong nakabig. Mao na ang the mystery of the Holy Rosary. Mao na ang mahal nga Birhen atong magampo ta sa panabang niya. Okay, salamat kayo hiyabtan tas panahon. Dili sa DYRF Radio Puersa nga niya manukad ang atong Sibya sa New Creation Servant Community Assembly Room. Ya, salamat. Ya, Sister Brillia o yang kapika si Brad Ray Albao o uban pa. Salamat. Ang Diyos magapanalangin ka na to o balik ta sa studio DYRF. Pero pasalamatan ni Brad Julius Kapulutan. Kamoy engineer nga pahiluna sa atong mga kahimanan diri nga makita ta sa ubang dapit sa kalibutan. We can be viewed from other countries. Tungod sa kalaki ni Brad Julius Pulutan, niya sa studio, si Dodong Lapi, niya may katarungan kita pagpasalamat. Pasalamatan ni Father Phil Castudis Pilmar. Atong manager Batanon, doon na si programa sa DYRF, ang tinipik sa balita nga maayo gikan ni Kristo. Ilabihan kanindo tumaundanon ang iyang programa sa DYRF ni Father Phil. Mga tipik sa balaang pulong sa Ebanghelyo ni Kristo. Maigsoon, salamat kayo. Ang Diyos magapanalangin. Balik ta si studio DYRF Radio Puersa.